Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungora karon sab kini ang programa sa PBCMCON Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasing-kasing magadapit kaninyo ug magapanginaw kamong tanan na kamo sa kabaskog sa panglawas para magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapagatod ngadto sa kaluwasan nga gitullo ni Master kanamo pa din sa mga among gitullo kaninyo og may mga basahon man nga reference ang gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O ining tungura among mainitong pagpangamustanos tanang makaigsunan sa nagakalenlain karon nga mga dapit labi na sa mga chapter president nga nag-abaga sa radio station nga giangkon para maialagad kini maong programa. O kumusta tuon sa mga kaigsunan diri sa sulod sa PBCM atong mga diehard nga nagpabilin sa pagka-PBCM, kumusta kaninyo? O dili usab nato pagkalimtan no ang atong obligasyon may tuod sa PBCM sa pagpanglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. O sa mainiton nga pagpangamusta diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental sa Natumulan, sa makaigsunan diri, kumusta kanyo? O sa kang brother Jerry Idkila. Kumusta brother Jer? O nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kini usab inyong alagad sa kanginan Ebanghelista Brother Eric Camos ug nining tungura magpaila pa uban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba, nang umusta kaninyong tanan, mga kaigsunan. Katambayayong nausab ninyo karon na atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kauban po din nato karon sa studio, atong kauban nga ministro o ebanghelista, Brother Rini Telebrico. O niya ihatag ko pa kamo sa kabang ministro o ebanghelista. Sa dili pa kang Bradron no atong gipangustaw sa Bradron. Badiber Bad Eric makaigsonan diri sa dapit sa Manolo Portage Bukidnon. Okay, Bradron? Okay, kumusta usab mga higalag mga kaigsunan sa gihapon kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos may usa gihapon nga makig-uban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. O alang sa mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM, dili na to pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Mao kini ang March 10, ang August 19 ug ang December 29 busa giawhag ang tanan sa pagtambong nining mga higayona. O ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag-adlawng Domingo o aduna usa matag-adlawng Sabado sa inyong pagpatalinghog. O dinhi sa inyong pagpaminaw, sa inyong pagsunod sa programa dinhi sa Cagayan de Oro City, ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa RPN DXQO Teleregio matag-adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli dinhi sa matag-adlawng Martes ug Huwebes alauna 30 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta sa atong mga kaigsunan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati ninyo dinhining maong sibihan sa RPN DXKD Dipolog matag-adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Live sa Facebook ug makita usab kini sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlaw nga Sabado dinhi nining maong sibihan sa Power Radio. Duha ka hugna mga kaigsunan, unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Og mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion. Live sa Facebook og usa nga naghatag og sponsor niini mga kaigsunan mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin nga pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa Mount Apo Radio Conronda FM Teleregio matag-adlaw nga Domingo
alas 4 ngadto sa alas 5 ang taknas kapunon live gyapon kini sa Facebook. Ato usab nga gikumusta og gitimbaya ang mga suking tigpaminawan dinis Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo matag adlong Domingo dinhi ning maong sibiyahan sa B Radio Waikurat FM. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion o gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa mga kaigsuonan dinhi sa Cebu City mga kaigsuonan? Ang atong programa inyong mapatalinghugan din ning maong sibihan sa DYLA. Matag adlaw Domingo kini mga kaigsuonan duha ka hugna kini sa inyong pagpatalingog. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagnas kautuhon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang tagnas kahaponon. Din gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghilista o ministro sa PBCM. Kumusta usab sa mga kaigsuonan dinhi sa Tandag or Tago, Surigao del Sur? Ang atong programa mabati ninyo dinhi maong sibihan sa DXEL Like FM. Matag adlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang taknas gaponon din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsuonan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Kumusta usab sa mga suking tigpaminawan dinhi sa Bato, Plaridel, Misamis Occidental? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa Partner Radio FM. Matag adlaw nga Domingo alas 6 kadto sa alas 7 ang takna sa kagabion live yapon sa Facebook. Ato sab gipangumusta ato mga kaigsuonan nga naa dinhi sa United States of America. Silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab ang Amakiton Hermias family. Ato usab gipangumusta. Ilabi na sa atong igsuon. Brother Nicodemus Niki Hermias. Kumusta kanimo brad? Ato sab gipangumusta atong igsuon nga naa dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo? Brother Primo in Sabang. Ug usab ato pong gipangumusta ang chapter president dinhi sa Cagayan de Oro branch number 32. Kumusta kanimo? Chapter president Brother Faustino A. Anyos. Ug usab ato pong gipangumusta ang iyahang chapter vice president. Kumusta kanimo? Chapter vice president Brother Faustino B. Palapar. Nga sila po di ay ang nag-sponsor sa DXRU Radio Ultra dinhi sa Cagayan de Oro. Ug usab ato pong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa number ni Brad Rooney. Makita ninyo sa screen mga kaigsuonan ug mga kahigalaan. Mao kini 0917-811-8882. Ug usab ato pong i-display sa screen ang atong mga bag-ong basahon. Kung nagalantaw kamo sa atong video, makita ninyo ang atong mga bag-ong basahon mga kaigsuonan. Ug usab ang uban pa natong mga basahon, makita gyapon ninyo sa video kung nagalantaw kamo. Approve kini ni Reverend Charlie. Busakuha na kamo og copies niini. Available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Ato sa nga gikumusta ang mga pamilya Perikiti dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental, labi na ni Sister Loveline Murata. Kumusta kanimo? O galang sa mga kaigsuonan sa PBCM, sa inyong kasayuran, ayaw na ninyo kinituuhi kining kanhi ministro o ebanghilista nga mao si Aquilino Valencia. Kanang makita ninyo sa screen, tanawa lang ang iyang hulagway. Kay gi-expelled na kini sa PBCM o kung aduna may iyang mga gihimong pamahayag sa iyang programa nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang ug walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Og nining higayuna mga kaigsuonan aron sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nini karong tungura ang atong pagaisgutan karon sa atong mga pagtuon mao kini. Ang pagtubag sa pangutana ni Jerby Suaso part 5. Ikalima na kini nga atong pagbadayon sa pagtuon busa among gipanghinaot nga ikaw karon nga tagtungod. Igalang Jerby Suaso, nakapagpaluna ka na. Pero, ato sang pangamusta ng uban, Bradron, nga nabinbin, nga nagapangutana ka na to, sanglit nga kita sa pagpaden pa sa ubang porsyon kang igalang Jerby Suaso. Okay, Atong mga pagpangusta, Bradron? Okay, atong i-mention o atong hanlan ang mga pangalan sa mga nangutana, i-display na to sa screen, mao kini Rev
Una dinhi mao kini si Jervis Suazo dinis Madrid, Surigao del Sur diin mao ni ang atong gitagaan pagtagad sa iyang mga pangutana. Ikaduha niini mao si Guhilde Efraim, ang ikatulo mao si Efren Anino Guhilde, ang ikaupat mao kini si Boy Ortiga, ang ikalima mao kini si Rigor is Alid Anip dinhi sa Sumilaw Bukidnon. Ang ikauno mao kini si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla Cebu, ug ang ikapito mao kini si Nobyembre 4 Mambaling, Cebu City. Okay no? Sa atong nakita lugar, mga pag-alias, no? Para lugar unsa kaha. Pero higala, bisan ton og na-alias kining inyong mga ngalan, no? Di bale. Tungod kay nagkinahanglan mo sa pangutana, kini pong inyong pangutana, posible po nani sa uban, makatagya po og katinawan alang sa maong poparyo sa inyong mga pangutana. Kumusta ka ninyo? O, nini karong higayuna, atong pagabasan, Brad Deber, balikan na to ang mga punto alang sa ubang mga wala pa makatangka, no? Bago pa. Aron lugar ma-repress ilang kaisipan, diin nanukad kita nini sa pagtubag kang higalang Jervis Suazo dinhi sa Madrid, Surigao del Sur, Brad Deber. Okay, Reb, atong pagabasahon mo, kini ang iyang pangutana, matud pa niya dinhi. Good AM, brother. Kini daing brother nga gipasabot niya dinhi, Reb, mao si Brad Rooney, alang sa mga bagong tangka, no? Matud pa ni higalang Jerby o Hervey Suazo, matud pa niya dinhi. Good AM, brother. Mao ni isa sa ako ipalinaw nga pangutana. Bahini sa langit nga Pinoy-anan sa Dios Espiritu. Doon na may hisgot sa Biblia, ikaduhang Korinto 12:2, na ataw gidala ngadto sa ikatulong langit. Ang ako pangutana, unsaon man nato pagpangita sa unang langit, ikaduha, ug ang ikatulo langit, kay gidalaman sa ikatulong langit. Kung sabton na ay una ug ikaduha ng langit. Mauni ako ipalinaw palihog. Dugang pa niya dinhi. Kay ang Dios manggod sa ato mabasa sa Henesis 1:6 ngadto sa 8, nagbuhat siya og langit kausaraman, brother, ug mao ang ikaduha ng adlaw. Okay no? Salamat tigalang Jervis Suazo. Og maeng timan-an nga ang punto nato nga gibiyaan nga kung mahibalo man tanini importante, pero ang sa Dios ana kita sa punto sa gingharian sa Dios nga mo na sundon sa pagpangita. Pero alang og kasayuran ni atong wala pa makatangka, no? Ang gisgutan dinhi nga sa pangutanan nimo higalang Jervis Suazo, kay naghisgot man lugar dinhi nga gi-highlight nato nga ikaduhang Korinto 12:2, na tao nga gidala ngadto sa ikatulong langit, na matud pa ang akong pangutana, unsaon man nato sa pagpangita sa unang langit, na dayon ikaduhang langit pon og ang ikatulong langit, kay gidalaman sa ikatulong langit konsabto na ay una og ikaduha nga langit. Mao ni ang akong ipalinaw palihog, kay ang Dios manggod sa atong nabasa sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 6 ngadto sa 8, matud pa nimo higalang Jervis Suazo, nagbuhat siya og langit kausa raman, brother, og maok ang ikaduhang adlaw. Sa ato pa, ikaduhang adlaw gibuhat man niya ang langit. Unya matud pa siyang una ngano man ni nga naa may gisgutan sa ikaduhang Korinto 12:2, nganong naa may ikatulong langit dinhi nga wa naman maghisgot lugar og mga langit, singular man lang lugar sa Henesis 1:6 ngadto sa 8. Ato sang pagabasahon ang yang gikuan, Brad Eric, ang Henesis, no? Pagabasahon nato. Okay, Reverend, atong basahon diri sa Henesis, Kapitulo 1,
bersikulo 6 ngadto sa 8. Og niingon ang Dios mahimo ang usa ka hawan sa taliwala sa mga tubig og pagabahinon niini ang mga tubig gikan sa mga tubig og gibuhat sa Dios ang hawan og gilain ang mga tubig nga diha sa ilalom sa hawan gikan sa mga tubig nga diha sa ibabaw sa hawan og nahimo kini og gihinganlan sa Dios ang hawan nga langit og dihay kahaponon og dihay kabuntagon adlaw nga ikaduha. Oh, dinhi sa bersikulo 8, adlaw daw nga ikaduha sa pagbuhat sa Dios. Niadtong hawan nga ginganlan sa Dios katong hawan nga langit. Kay naa sa bersikulo 7 atong tanawon nga giingon gibuhat sa Dios ang hawan ug gilain ang mga tubig. Naay hawan, gilain pod ang mga tubig nga diya sa ilalom sa hawan. Katong tubig nana sa ilalom sa hawan. Gikan lugar sa mga tubig nga diya sa ibabaw sa hawan og nahimo kini. Pero sa bersikulo 8, kung balikan nato, katong hawan gihinganlan na diyon sa Dios og Langit. gitawag og langit. Unya kay wa man ignag mga langit, ikaduha man daw nga adlaw gihimo kini. Igalang Gervasio Aso, no? Nya sa ika-2 Korinto kapitulo 12 bersikulo 2 nagiskot mag ikatulong langit. Ang Biblia wala mabilanggo sa usa lang kabasahon. Kay kung imong basahon kanang gisingular diha sa pagsulti nga gihinganlan sa Dios ang hawan nga langit, mora kanang mga langit. Tuprog. Lisod man sa pikas ang Biblia kung magtugan, diri gapon sa gitawag og sinulat ni Moises nga gitawag og the 5 books of Moses nga gitawag og Pentateuch gikan lugar sa Henesis, Exodo, Levitico, Numeros ug Deuteronomio. Kung adtuan nato, siya man ang nagsulat lugar sa Henesis, siya pun ang nagsulat sa Deuteronomio. Kung moadto ta sa uban nga basahon, ato unya kanang makita, pero sa dili pa mo kini ang gisgutan ni Eli Soriano nga wala daw kunoy nakasaka ngadto sa langit matod pa ni Eli Soriano. Nya makita po nato nga controversial kini kay kung nagsulti siya sa tinuod nini atong makita ato sang ipabati ang sulti ni Eliseo Soriano sa ang dating daan. Sa pananampalataya, si Enoch ay inilipat upang huwag niyang makita ang kamatayan at hindi siya nasumpungan sapagkat siya'y inilipat ng Diyos, sapagkat bago siya inilipat ay pinatotohanan sa kanyang siya'y naging kalugod-lugod sa Diyos. May pinaglipatan mo sa kanya, inalis siya sa lupa, inilipat siya para wag niyang makita yung kamatayan dito sa lupa. Naliwalagan ko na po. Hindi po ang ibig sabihin nun ngayon, nandun na siya sa langit na kinalalagyan ng Diyos. Kasi kung nandun siya, lalabag po yan sa isang matibay na prinsipyo ng Biblia sa 13. At walang umakyat sa langit, kundi ang nanggaling sa langit. Sa makatwid bagay ang anak ng tao na nasa langit. Napakalayo po ng panahon ni Enoch sa ni Jesus. Libo-libong taon. Pagdating ni Jesus dito sa lupa, sinabi niya, wala pang umaakyat sa langit. Atong nakita no nga pag-abot daw ni Kristo diri sa yuta, no? Nitug-an lugar si Kristo nga walay tao nga nakasaka ngadto sa langit. Di sa pahayag pa ni Eli Soriano, wala gani kuno mag-ingon nga kung nakaadto man si Apostol Pablo pananglitan dito o si Enoch bisag asa lugar Elias ba. Wa man kuno mag-ingon dunay tao dito sa langit. Di si Kristo kuno kay nag-ingon man nga walay nakasaka ngadto sa langit sa Juan 3:13 gawas kaniya nga mo'y nanaog gikan sa langit. Wa gyud daw. Kini pagkasulti po ni Kristo sa Juan 3:13 sa panahon na niya nga iyang gitug-an nga walay nakasaka ngadto sa langit, pero before sa atong Ginoong Kristo nga dinhi siya nagpadig sa yuta. Og niining aktuha, wala pa si Apostol Pablo pud mamimbro ani. Busa
Sa akto nga pagkasulti ni Kristo, wa gyud nakasaka. Pero sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 2, igalang Jerby Suaso, nakita na to. Na nakasaka si Apostol Pablo. Espiritu man umalawas nga kenta. Nakapunta siya sa langit. Kaya og dili papuntahan, isang pag-espiritu pa niya, iya man tong espiritu. Og material po niya nga lawas. Pero, para sa pagpahigayon nini, atong basahon ang mga prueba nini nga si Apostol Pablo nakaadtog yun sa ikatulong nga langit o kining ikatulong ka langit gitawag ni Apostol Pablo og paraiso. Ayan ang puriba ni Brad Dever sumala sa nakasulat sa Biblia. Ni Areb, atong pagabasahon sa kini nga Biblia ang pulong sa Dios, ikaduhang Korinto 12:2, matud pa dinhi. Diha na ako kang Kristo sa dihang nahitabo kini kanako og mga 14 na katuig ang milabay nga ako gidala ngadto sa ikatulo nga langit sa paraiso. Oh, higalang Jerby Suaso, no? Nakita nato nga ang atong Ginoong Hesus Kristo nag-ingon tuod nga walay nakasaka ngadto sa langit ug nanaog. Adtong aktuha sa iyang pagsulti. Sa iyang panahon ba nga dinhi siya, wa pa mamembro si Apostol Pablo nini. Pero sa pagsugilon ni Kristo sa ato nang natun-an, doon na nakasaka ngadto sa langit. Yon, sa tinod lang pagsulti. Nasay pana ni Eliseo Soriano. Ang ato lang, balikan ta ang gisulti ni Apostol Pablo nga didto gyud siya sa langit ang katong gibasaw. Now, diha na ako kang Kristo sa diyang naitabo kini kanako. Og mga 14 na katuig ang milabay nga ako gidala ngadto sa ikatulo nga langit sa paraiso. Karon higalang Jerby Suaso kay natingamang ka nga sa Henesis Kapitulo 1, versikulo 6 ngadto 8, langit ra may giskutan ikaduhang adlaw man ang pagbuhat niya na. Nangano lugar ni ining ikaduhang Korinto 12:2 nga na may ikatulong langit. Tungod kay ang Biblia wala mabilanggo sa usa ka basahon. Hay nang priba Brad Ronnie sumala sa Biblia sa atong pagpamatuod. Ani Arib, ang basahon ako kining version sa Biblia. Unang hubad sa King James Version, nga ang ilhanan niini ang pinadayag tawag og bugna. O niya, ang Santiago, tawag og Jacobo. Ari ko mubasa sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 15. Yung nini ang nakapahayag. Magkugi ka sa pagpakita sa imong kagulingon nga nahamutan sa Dios, usa ka magbubuhat nga walay iga kaulaw. Mahibalo nga mubahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Oh, nakita nato di ay ang pamaagi bradron sa imong gibasa. Ang paagi di ay reverence sa usa ka alagad sa Dios mahitungod sa pagpamatuod sa kamatuoran kinahanglan Sa daw pagpanambag lugar. o sa pagpanambag nga gitawag mo magbubuhat ng mga alagad sa Dios di daw maulaw niya mahibalo daw nga mubahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Mo ni higalang Jerby Suaso nga kung bahinon nato ang pulong sa kamaturan nga gikan sa Henesis ngadto sa Deuteronomio, makita unya nato ni karon taon-taon nga gitawag ni og Pentateuch, the 5 books of Moses. Na karon tungod kay ang Biblia sa ubang hubad gitawag man og pulong sa Dios. Makita nato ato ipakita nga ang Biblia gitawag og pulong sa Dios ato ipakita, no? Ang ubang Biblia gitawag ang Biblia, ang uban gitawag og dabok, pero kini siya gitawag ang pulong sa Dios. Kung basahon nato ang pulong sa Dios kay mobahin-bahin nata sa kamaturan o ang Biblia. Unsabay gisulti sa Biblia o pulong sa Dios bad Devers. Ni Areb, atong pagabasahon sa kini nga Biblia ang pulong sa Dios, ikaduhang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 8 ngadto sa 9, kung sa bang nakapahayag dinhi, hinumdumi ang maayong balita nga akong gitudlo mahitungod kang Hesukristo nga nabanhaw nga kaliwat ni David. Tungod sa akong pagwali sa maayong balita, nagantos ako og kinadinahan pa ako sama sa kriminal.
apan ang pulong sa Dios dili makadinahan. Oh. Igalang Jerby Suwaso, gi-highlight na to grade, ang pulong sa Dios dili makadinahan. Hain ang pulong sa Dios, balikan ta ang cover no sa gibasa. Mao ni ang Biblia day mo gipasabot nga pulong sa Dios. Dayon atong ipakita ang pulong sa Dios nga nakasulat nga gi-highlight, apan ang pulong sa Dios dili makadinahan. Sa tupa kay dili man makadinahan, mo to nga bahin-bahinon na diyon kay kung nakadinahan di na pwedeng mo adto ka sa lain. Nga karon, agig pagpamatod digalang Jerby Suwaso nga kung sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa 8, langit ra gyud dili mga langit. Pero kay dili man kinadinahan, ang pulong sa Dios sa ubang hubad sa King James version, ang pulong sa Dios dili man ginapos. So, kung dili ginapos, bahin-bahinon na nato. Modto ta sa usa sa mga basahon ni Moises. To prove nga, naghisgot ng mga langit. Kung mga, ibase na to sa 2 Korinto, kapitulo 12, versikulo 2, na nasulod na niri ang unang langit, ikaduhang langit, o ang ikatulong langit. Tayo ng puriba, Brad Eric Sumala, sa nakasulat sa Biblia. Dini atong pagbasahon Reverend diri sa Deuteronomio kapitulo 10 bersikulo 14. Ania karon iya ni Hiuba nga imong Dios ang langit ug ang langit sa mga langit, ang yuta uban ang tanan nga anaa kaniya. Oh, nakita na to. Anak karon iya ni Huba nga imong Dios. Unsa man? Ang langit. Mao to lugar no, singular primero no. Di takdo sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa 8. Ug ang langit sa mga langit. Di na plural na. Gani mabasa usab kana sa Maghukom kapitulo 5 bersikulo 4. Mabasa niini. Gawas sa Maghukom kapitulo 5 bersikulo 4, mabasa usab nga nagisgot og mga langit sa Salmo 68 bersikulo 8 og 9. Nagyapon diya mabasa igalang Jerby Suwaso. Nakaron, agig pagpamatuon nini nga kanang ikatulong langit, makita na to kay na plural naman. Di, kung anhilang lagi ta sa Henesis 1:6 ngadto sa 8, sa ikaduhang adlaw gibuhat man niya ang langit, minta nga asa maning unang langit, ikaduhang langit, ikatulong langit. Ang pulong sa Dios sa Isaiah 28:10-13, ang pulong ni Jehova dinhi madyutay didto man madyutay aron sila hingbalag-ungan og hingdakpan makuha lugar nato dinhi madyutay didto madyutay. Mo na nga dili ginapos mo nang atong gisusi. Og dito sa ikatulong langit, gisulti ni Apostol Pablo nga mao kana ang paraiso. Dito daw nadunggan niya ang mga gipamulong. Dunay mga pagsulti dito nga wala kana masulti o dili ginatugot kana sa tao dinhi sa pareha sa kahimtang nato dinhi sa kalibutan lugar. Kung hisgutan nato ang termino dito sa ikatulong langit kay gukuron man nato. Kung unsay gisulti sa Biblia, mo lang na ang atong maisultihan ng priba niya na, Brother Ron. Okay, niyang Reverend, basahon ako ang Biblia nga ang pulong sa Dios. Ari ko mabasa sa 2 Korinto kapitulo 12 bersikulo 1-4. Kaya ganyan nagibasa man ang bersikulo 2 sa pagsusi nga may ikatulong langit nga gipahayag si Pablo. So basahon ako sugod sa bersikulo 1 lapo sa bersikulo 4 giingon. Nasayod ako nga walay kapuslanan kon magpasigarbo ako bahin sa akong kaugalingon apan napugos ako. Karon isaysay ko kaninyo ang mga gipakita o gipadayag sa Ginoo kanako. So mo ning gipahid Pablo nga doon na siya pagsaysay sa gipakita daw sa Ginoo kaniya. 2. Diha na ako kang Kristo sa dihang nahitabo kini kanako og mga napulo og 4 or 14 na katuig ang milabay. Nga ako gidala ngadto sa ikatulong nga langit. Mo na gingon niya nga sa paraiso. Ambot lang kung ang akong lawas dito bagayod o ang espiritu ko lang, ang Dios lang gayod ang nasayod. So, muna gipahag ni Pablo Reverend nga
katong dito siya sa katulong langit, Ma-espiritu man, brethren. dili siya sigurado kung espiritu Og o lawas. Og malawas man. Oo. Pero ang importante, dito di siya sa Oo. katulong langit. Di tinuod. Versikulo 4 mo din yung atong mabasa. Nakaabot ako sa paraiso. So dugang niyang pahayag mahitungod sa langit, paraiso na kay dito man Atong siya. ikatulong langit. Nakaabot ako sa paraiso ug may nadunggan ako nga mga pulong nga dili malitok ug wala itugot nga isugilon ngadto sa mga tao. Di wala katong mga pulunga nga naa sa tao na sugilon or awaton lugar nila to. Na mao na igalang Jervis Suaso nga si Enoch sumala sa Genesis 5:24 kung atong i-recall nga si Enoch naglakaw uban sa Dios ug nawala siya kay gikuha siya sa Dios, pero sa Hebranon 11:5 niini nga Biblia sa Seventh-day Adventist Lugar Church ato lang hisgutan ang mga nanglabay sa atong pagtuon. Gidala siya ngadto sa langit tinaa wa ing naba siya sa unang langit ikaduhang langit. Lisod pod og si Apostol Pablo nalain dito siya sa katulong langit ang naabot ni Enoch kay wa ra ba siya mamatay sumala sa Biblia. Nga lain pod ang namutangan ni Apostol Pablo lugar tong iyang naadtuan nga ikatulong langit. Unya sa Amplified Bible giklaro na nga gitransferred si Enoch ngadto sa heaven. Kung gitransferred sa ato pa past tense na lugar, dituwa siya sa langit. Ang importante galang Jervis Suaso, no? Nga bisan pa si Elias gidala gyapon ngadto sa langit. Makita man nato sa atong mga pagtuon. Karon ang kaimtang kung magisgot ta nahibalo man ta igalang Jervis Suaso og kitsa pay nahibalo, wala niini ang atong kaluwasan. Ang atong isulti lamang nga kung maghisgot tag langit tali sa tao, ang tao ni agyod sa yuta og ang Dios tuagyod sa langit. Hain ang puriba sumala sa Biblia, Brad Eric. Dini Reverend, atong pagbasahon diri sa Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 2. Ayaw pagpadalia, pagsulti ang imong baba, ug ayaw pagpadalia, pagpamulong ang imong kasing-kasing, sa bisan unsang butanga sa tubangan sa Dios. Kay ang Dios ato aman sa langit, ug ikaw anaa sa ibabaw sa yuta, busa padyutaya ang imong mga pulong. Sa highlight na to igalang Jervis Suaso, nag-ingon, no? Ecclesiastes 5:12. Kay ang Dios anaa man sa langit, og ikaw anaa sa ibabaw sa yuta kita lugar. Pag ingog ikaw murag singular. Pero plural na pag ingog ikaw kita nam ng tanan. Anaa sa ibabaw sa yuta. Ang atong mean nga ang Dios tuag yun sa langit. Kung si Elias og si Enoch gidala ngadto sa langit, mao may na-record sa Biblia, pero ang atong gibasa, ang Dios ana sa langit ug ikaw ana sa ibabaw sa yuta. Kumo ang Dios to sa langit, kini mo'y atong sundan. Gidalaman niya dito si Elias ug si Enoch ug kinsa pa. Ang Dios nga naa sa langit nga nakaadto si Apostol Pablo sa ikatulong langit. Ug moingon si Elisiriano nga wa na madto di ibutang ta. Wa man dia ibutang si Elias nga nasa unang langit. Ibutang ta na lang, ana si Elias sa unang langit. Si Enoch po nasa ikaduhang langit. Adi si Apostol Pablo tos ikatulong langit na asa may wa maadtui anang mga tawhana og ingon ana na ato pagkwentada. Kay si Kristo ra makay nakaadto sa langit. Mao lagi na nga pagbahin-bahin manggod sa panahon. Ang atong istorya, ang Dios tuwa mas langit unsay saad gyud sa Dios nga tuwa sa langit para kanato higalang Jervis Suaso alang sa mga nagsunod sa programa sa mga langitong lamdag sa Kenawi sa kapanahon sa ikatulong hugna sa Espiritu Santo nga katumanan diya sa among magtutudlo. Divine Master Tomas de Inyo Senior. Ngoning saad. Ay nang saad, Brad Ron. Okay, niyang saad rin basahon ako, saad sa Dios. Nga kang Dios naas langit. Ani ko mabasa sa SDA Bible sa Daniel Kapitulo 2,
versikulo 44, ingon ini ang nakasulat. Og sa mga adlaw niya ng mga haria, ang Dios sa langit, okay, tagalangit gud ang Dios, magatukod usa ka gingharian nga dili gayud malumpag. Magtukod ang Dios og gingharian usa ka gingharian nga dili malumpag. Nagsugilon ang Dios diya sa langit, Padron. Ni ang gahom niya na mahibilin sa lain nga katawhan. Apan kini magadugmo katong gingharian nga tukuron sa Dios og magaut-ut ni ining tanan nga mga gingharian og kini mulungtad sa walay katapusan. Busay galang Jerby Suaso, no? Gisaad nga sa mga adlaw niya ng mga ri ang Dios sa langit, kay tagalangit gud siya. Magtukod. Unsay ang tukuron? Usa ka gingharian dili duha. Nga kanang gingharian dili gid na malumpag. Ni ang gahom niya na mahabilin sa lain nga katawhan. Doon na di gahom niya ng gingharian na. Pero dili na mahabilin sa lain nga katawhan. Nga naman, kay kung ang PBCM natuman na sa katumanan, dili ka ng padiim. Nga din higikan ang original nga pagpamatuod, unya mag-ingon-ingon na din silang Hermoines Macarayo o Danilo Nakwa, sila kuno ang katumanan. Ay, katumanan. Kung ang pusil, mubuto na, usara ka bukbala, mubuto pa di gotro. Kana ang simbolika sa tagna, kung ang tagna matuman na, di kay dito na tumano nila. Timanan nato. Nakaron, tungod kay kining gingharian sa Dios nga gisaad nga usa nga tukuron, kini daw magadugmok og magaot-ot ining tanan nga mga gingharian. Igalang Jerby Suaso. Tungod kay kini daw gingharian na, mao lamang kini ang lungtad sa walay katapusan. Pag magingon, kini magadugmok og magaot-ot ining tanang mga gingharian. Naday mga gingharian pod nga ialkontra nila sa usa ka gingharian sa Dios. Alkansi sila tungod kay dili man gingharian sa Diyos. Ang anak nila, gi-assume lamang nila. Gisulti ka na sa panahon sa atong Ginuso Kristo. Tungod kay may gingharian ang Diyos nga usa, may gingharian pod para sa mga tao mo nang magbatok na dayon ang isig ka gingharian. Unsay puri ba, Brad Eric, sumala sa nakasulat sa Biblia? Dinhi Reverend, atong basahon sa Mateo, Kapitulo 24, versikulo 6 ngadto sa 8. Og makadungog kamog mga gubat og mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan. Kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Kay managubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. Sa 8, kining tanan maulamay sinugdanan sa mga kasakit. Matinaw higalang Jerby Suaso, balikan ta ang versikulo 7. Na, gi-highlight na to, sarid, kay managubat ang nasod batok sa nasod. Ug ang gingharian batok sa gingharian. O, di ba, nidaghana ang gingharian? Gubat, batok sa nasod ug nasod. Ug ang gingharian batok sa gingharian. Hain man tong gingharian nga batukan sa gingharian nga lain. Katong usa ka gingharian nga gisaad sa Daniel 2:44 nga ang makigbatok niya na katong gingharian na mo'y mudugmok sa tanang mga gingharian. Muning mahitabo kay managgubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian. Dili ra kita nga punto. Doon na di gingharian. Busa kini nga gingharian, kay gisaan man sa Dios nga adunay usa nga magtukod gisugilon sa Daniel 2:44 o sa Ecclesiastes 5:2 ang tao ni aman sa yuta. Busa sa panahon kang Kristo para mo dangat ka ng gingharian, gitudluan niya ang iyang mga tao nga ipaampo para mo abot ka ng gingharian nga gisaad nga tukuron sa Dios nga usa ka gingharian. Higalang Jerby Suaso. Hayan ang puriba, Brad Deber, sumala sa nakasulat sa Biblia. Okay, Reb, atong pagabasahon. Pero usa sa natong pagabasahon, ato sa pagabasahon, Reb, ang Isaiah 60, versikulo 12, diin may batok ang gingharian nga kung dili gingharian sa Dios, giingon ka nag mga wala, Reb, kanang gingharian. Nindot sad kay, aduna kay additional. Kay kadtong nasod og gingharian nga dili mo alagad kanimo pasabot didto sa Dios
Ditong usa ka gingharian po. Dili mo alagad kanimo mga wala. Oo, kadtong mga nasura. Pagagun-ubon gayud. O makita, matinaw, higalang Jervis Waso. Ah. Nga sa pag-ingon nako nga gipaampo kini ni Kristo ang gingharian matud pa ni Brother Ver. Sa di pa nato basahon ato sang pamatud-an matud pa niya nga kung ang usa ka gingharian daay nga muot-ot ug mudugmok sa tanan nga mga gingharian kay naman lagi sa gibasa ganina sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 7 nga managubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian. Busa sa gibasa niyang 612 niini karon kay kadtong nasod ug gingharian nga dili mo alagad kanimo mga wala. Kinahanglan di ay nga kadtong nasod ug gingharian kay na may gingharian god makigbatok gani ngadto sa gingharian sa Dios. Muto silang mawala kay di man mo alagad kay ilang ipasiatab nga ang amo gyud. Mun higalang Jervis Waso nga bantayanan nato. Busa importante kayo Reverend alang sa mga tao nga may sakop gyud sa tinuod nga gingharian katong usa nga gitukod sa Dios nga gingharian. Kay kung masakop ta sa gingharian nga gitukod lang tawo, malumpag na sumala sa pagbahayag sa Biblia. Motong- Pagagun-ubon. Gunubo niya mga wala pag yun na kay di man matuod nga gingharian nga ang nagtukod Dios. Motong gingon ni Brad Deber nga pagabasahon nato nga gipapaampo kini ni Kristo kining gingharian nga gisaad para moabot. Taen Brad Okay. Deber ang imong gingon nga basahon ra nimo pero sa di pa basahon mo basa sa kag Isaiah 60 bersikulo 12. Okay, mao na kini Reb atong pagabasahon dinhi sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto sa 10 ingon niini ang nakapahayag matud pa ni Ginoong Hesukristo dinhi busa pagampo kamo sa ingon niini nga paagi amahan namo nga anaa sa langit pagabalaanon unta ang imong ngalan paanhia ang imong gingharian pagabuhaton unta ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. Oh, higalang Jervis Waso nagbakak ba mi? Wala. Ngano sa panahon kang Kristo siya matunon ang gisugo niya matunon pagampo kamo sa ingon niini nga paagi. Unsa di nga paagi? Dili ta maglain og paagi. Ahama namo mo ni ang iyang gipapaampo nga anaa sa langit. Pagabalaanon unta ang imong ngalan ahama namo nga nasa langit kay tagalangit ko na. Pero unsa man ang matang sa pagampo nga ingon ni nga paagi sa bersikulo 10 9 mong ibasa. Panhi ang imong gingharian o di ipapaanhi di ay ang gingharian gipapaagi sa pagampo. Higalang Jervis Waso pagkamatuman na ning gingharian kung naa naman. Balido pa ba nga mag-iuntag ama namo nga naka sa langit pagabalon unta ang imong ngalan panhi ang imong gingharian kung niabot na ang gingharian magsige batag balik anang pagampua dili oy kay ngano kung reklamo po na ang Dios na unsa ba mo nga gipaabot naman ako ang gingharian sige man lang gyapon mo ampo usar man ni kabuk gingharian og duha ni hutdan ako ninyo gingharian murabag maingon na ang sistema karon por iso nga sa pagpapaampo ni Kristo nga gihatag na siya ang mga tinun-an nga paanhia ang gingharian niabot ra ba gyud ang gingharian oo si Kristo mismo ang nagpamatod may mga parisyong nangutana kay nasayod man sila sa tinuduan ni Kristo nga ipaanhi ang gingharian nga duna gid ay gingharian mo ni busa nangutana ang mga parisyo hain ang pangutana sa mga parisyo Brad Eric nga gipangutana ang atong Ginoong Hesukristo. Didhi Reverend, diri atong pagabasahon sa balaang kasulatan sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 21 ngadto sa 22. Og dili usab sila magaingon diara o tuara kay tan-awa ang gingharian sa Dios anaara sa taliwala ninyo. Oh. Sa 22 og siya miingon sa iyang mga tinun-an ang mga adlaw magaabot ra nga kamo mangandoy sa pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao apan dili kamo makakita niini. Oh. Sa atong gipakita sa Biblia, mangandoy kuno ang mga tao sa anak sa tao pero dili mo makakita na niini. Kay dunay paabuton di ay nga dili na ang anak sa tao nga maong atong Ginoong Hesukristo. Pero ang punto sa 21 unsa man og dili usab sila magaingon
di ara o tuara. Kay tanawa ang gingarian sa Dios anara sa taliwala ninyo. Di gi-confirm sa atong Ginoong Kristo nga ang gingarian anara sa taliwala ninyo. Di niabot ra di ay. Kay ba man mo Kristo nara sa taliwala ninyo. Wa man na diha di ay. Di kay naana sa taliwala si Kristo mismo ang nagtugan. Kay sa 14:6 sa Juan, siya man ang dalan ug ang kamaturan. Siya ang pagkakamaturan gitudlo niya nga naara ang gingarian. Dili na mo mag-ingon, di ara o tuara, ang gingarian tanawan ninyo, naara sa taliwala ninyo, sa unsang paagi, na idayag ang gingarian. Pinaagi sa gihimo ni Kristo, nga nagpakita siya gahom, alang sa kaayuhan, ni atong iyang gitambalan. Hayan ang prueba, brethren. Okay, ano yung priba rin basahan ako? Matthew Kapitulo 12, versikulo 28, ingon ini nakasulat. Apan kung pinagi man sa Espiritu sa Dios, ginapagula ko ang mga yawa, nan, ang gingharian sa Dios na hidangat na diha kaninyo. So, sayo na ang pag-ila, og dili na applicable kadtong pag-ampo nga gisugo ni Kristo sa iyang mga tinun-an nga sa samang paagi nga nagpahayag nga panihon ang gingharian. Kay na naman, pag-explica ni Kristo ang gingharian, hidangat na silang taliwala na matud pa ni Kristo ang ilanan kung nakapagpagula na siya sa mga mahugaw nga o espiritu sa mga yawa, matud pa ni Kristo na nahidangat na dahi kaninyo ang gingharian. Busa, kini nga sistema higalang dirbiswaso, kung wala pa di siya makapagula og espiritu sa yawa, Di kay wala pa baton pa niya, mahidangat. apan kon pinagi man sa espiritu sa Dios. Gipagula ko kini ang mga yawa. Di nakagula lugar. Ang gingarian sa Diyos na dangat na di kanyo. Kung wa to makagula ang yawa, wala makita ang gingarian sa Diyos nga nakadangat nga matod pa ni Kristo nara sa taliwala ninyo. Kay ang kahulugan nga nung nahidangat ang gingarian, kay nakita man sa pagpagula niya yawa. Kay wa may yawa mugula ug walay gahom. Kay ang gingharian gipakasama usab kana og gahom. Ayon ang puriba sumala sa Biblia, Brother Rick. Dinhi Reverend, atong pagabasahon diri sa ang Biblia, Seventh-day Adventist Church, dinhi sa unang Korinto, Kapitulo 4, versikulo 20. Kay ang gingharian sa Dios dili hinimong palabas, kundili sa gahom. O nakita na to, ang gingharian sa Dios dili di hinimog palabas kundi sa gahom. Motok nga kung balikan na to nang nasa unahan, apan kung pinagi man sa Espiritu sa Dios, ginapagula ko ang mga yawa. Ingon din ang atong Ginoong Hesukristo, nan ang gingharian sa Dios nahidangat na di ay diya kaninyo. Nganong nahidangat na? Kay nakagula man ang maong yawa sa lawas. Nganong nakagula to? Kay ang gingharian sa Dios gahuman. Di nakapagpagula og yawa. Nailhan ang gingharian sa Dios nahidangat na. Motong ni Kristo, ang gingharian anara sa taliwala ninyo. Kay gipakita man niya ang mihuras sa kagahom sa maong gingharian o gahom. Kaya nga itong Ginoong Kristo, gihatag usab niya kanang maong gahom. Ngadto sa ang mga tinunan. Ang puriban ni Brother. Ni atong pagabasahon, Rebs, dinhi sa Lucas Kapitulo 9, versikulo 1 ngadto sa 2, ingon niini ang nakapayag. Unya ang napulog duha iyang gipatigom og iyang gihatagan sila gahom og pagbulutan batok sa tanang mga yawa og sa pag-ayos sa mga sakit og iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios og sa pagpang-ayo sa mga masakiton. Nakita nato sa versikulo 2, yang gipaadto sila aron sa pagwali maytud sa gingharian sa Dios. Unya ang gingharian sa Dios sa unang Korinto 4:20 kay langkuban man kana nga mahitungod og gahom. Unang sa versikulo 1 nini, ingon ang napulog duha, yang gipatigom kay yang gihatagan sila gahom unsa? Gingharian sa Dios. O nakita nato busa igalang serbiswaso nga katong gingharian sa Dios sa panahon kang Kristo nga gipapaampo niya ang iyang matinunan, nahidangat na. Busa kung nahidangat na, balik ka gani ang pagampo kung nakabaluta. Og musibo pa ba? Ama namo, anak ka sa langit, pagabalanon unta ang imong anan sa Mateo 6:9-10. Panhia ang imong gingharian, nakaabot naman. Magsige lang da itag ampo ana igalang serbiswaso. Muna ang atong sundan karon.
nga nahidangat na di ang gingarian. Pila ang gilangkuban sa pagpakadot sa gingarian sa Dios badron ingon nga kana usab gahom. Okay, niya. Atong kuhaang pahayag ang usa sa tinunan ni Kristo nga mao si apostol nga si Pablo tungod kay ang gingirian gahuman, natagaan sila sa gahom, ikumpirmar pod usab deklarado si apostol nga si Pablo nga nadawat gid nilang gingharian. Dinhi sa Hebreanon kapitulo 12 bersikulo 28 gingon sa pagpahayag. Busa magmapasalamaton kita, word nga kitang gigamit ni Pablo, tungod sa atong pagpakadawat og gingharian nga dili matarog. Oh. Sa diya lang Reverend. Oh, no? Deklarado si Pablo nga matod pa magpasalamaton kita nga nakadawat daw sila sa gingharian. Nga dili matarong. Okay. Nag-ingon man sa Daniel 2:44 bro nga kining gingarian na mo'y magadugmok o magaot-ot nining tanan nga mga gingarian ligon. Ligon, dili gud matarong. Dili matarong. Musa sa panahon sa atong Ginoong Kristo siya matinunan nahidangat na gikonfirmar ni Apostol Pablo nga magmapasalamaton kita sa atong pagpakadawat o gingarian. Ang pulong kita kinsay gilangkuban sa pulong kita nga maoy nakadawat sumala sa Biblia sa gingarian, sumala sa pagpahayag ni Apostol Pablo. Brad Diber para ikasayon sa nangutana nato nga si Jerby Suaso nga kini ang nalungtaran karon sa sistema siyang pangutana. Ang pulong kita gilangkuban kana sa Hudiyo ug mga Hintil Reb atong pagabasahon dinhi sa Roma 9 bersikulo 24 ingon ini nga mao kita nga iyang gitawag dili gikan sa mga Hudiyo lamang kundi gikan sa mga Hintil usab. Higalang Jerby Suaso, duruha lamang ang gilangkuban sa Hebreanon 12:28 nga magmapasalamaton kita sa atong pagpakadawat sa gingharian sa Dios nga dili matarog. Kung kinsa kanang kita, ningon si Apostol Pablo 9:24 nining atong gibasa sa Roma, nga mao kita nga iyang gitawag. Kinsa kadto? Dili gikan sa mga Hudyo lamang, kundi gikan sa mga Hintil usab. Sa ato pa may gikan sa Hintil ug sa Hudyo. May sa Hudyo ug sa Hintil. Sa ato pa kung gitahon na to, duha na. Hintil ug mga Hudyo di na dita kabalo mo kwenta na. Di duruha mo nang gilangkuban nga nakadawat sa gingharian sa Dios sa pagpangayong masakit ug gahom. Unya kay gitawag man sila. Gihatag ba usab ang kahulugan brethren kun unsay kahulugan nganong gitawag kining Hudyo ug mga Hintil nga nagpakadawat sa maong gingharian? Gihatag Reverend og ang kahulugan sa pagtawag nga nakasulat sa Biblia mao kining pagmantala sa maayong balita. Basahon ako sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 10. Ingon ini ang nakasulat. Og sa pagkakita niya sa panan-awon, diha nanlimbasog kami sa paggikan paingon sa Macedonia. Sa nasabot namo nga gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto kanila. Busa igalang Jerby Suaso, ang kahulugan sa pagtawag sa Hudyo mga Hintil nga sila nakadawat sa gingharian sa Dios, gitawag sila sa Dios sa ilang kapanahonan para magwali sa maayong balita. Pero kung noon sa mga balita, ang ilang gibalita sa pagpakadawat nila sa gingharian, si Hesukristo lamang. Solamente dili ang Espiritu Santo, dili si Jehova. Kay ngano, sukod nga gihatag sa Dios sa ilang pagkatinawag nga kana ang ilang iwali sa diha nga nakadawat sila sa gingharian sa Dios. O ang prueba nining atong pagpamatod, Brad Eric Hain, ang kamaturan. Diri Reverend itong pagabasahon sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 ngadto sa 14. Apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod kun dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo. Kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Oh. Sukod sa ilang pagkatinawag nga nakadawat sila sa gingharian sa Dios ug gahom ang pagwali lamang kang Kristo. Dili nila lapason busa walay hihuba nga ilang giwali o dili ang sentro nga ilang giwali ang Espiritu Santo. Mapribahan kini kung asa sila nga dapit brethren, Kristo balang yun ang ilang giwali brethren. Solamente Kristo kay mao ni sukod nga gibahin sa iyang mga tinunan ug prueba niya na Reverend basahon ako dinhi sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 27-28 giingon
Kibutan sa Dios ang pagpailang ngadto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya, si Kristong gipasabot ni Pablo, mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diya sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingko diya kang Kristo. O, nakita nato. Gi-highlight o grid. Siya mao ang among gisangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao. Kinsa? Si Kristo. Sila nga na nagpakadawat sa gingharian, ang hudyog mga hintil nga gingharian maong gahom migalang jerbiswaso. Ang ila pong giwali Hesus Kristo. Question. Katupang gingharian nga nagunitan o naa na kanila. Katong hudyog mga hintil sa pagwali nila kang Kristo. Pabilin ba to nga ilang nakuptan? Ang tubag igalang jerbiswaso wala. Hayan ang priba bradiber nga wala ka to magpabilin. Ni atong pagabasahon Reb dinhi sa Mateo kapitulo 21 bersikulo 43 ingon niini ang nakapahayag, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Higalang jerbiswaso mo ni ang sundan. Kay ang gingharian sa Diyos gikuha naman sa hudyog mahintil lisod pud sila gapoy nagunit. Kay sila gikuhaan. Unya kung moingon ta nga paanhiya ang gingharian, niabot na, unya gibalhin na gani. Wa di ta masayod kung naa sa atong reliyon nga ingon ana ang konsepto. Busa gingna na niya, busa sultihan ko kamo katong na nagpakadawat. Nga ang gingharian sa pagkakwaon gikan kanyo og igahatag ngadto sa usa ka nasod. Timan-an nato nga sa dapit sila sa Middle East, dito sa dapit sa Jerusalem. Kay kwaon nila ihatag ngadto sa usa ka nasod, dili na ang maong dapit o ang Jerusalem. Og ang gingharian sa gihatag, dunay hatagan kay wa may nasod nga way tao. Unsay priba nga ang hatagan mga tao ug mao unya na atong susihon kung mahutdan ta sa oras bradron ato sang ipakita. Nabagay mga tao niya nang nasura nga mo'y hatagan bradron. Aduna Reverend, ug ang priba basahon ako ang Biblia nga Catholic Bible, adunay imprimatur Julio Cardinal Rosales, no? Dinhi sa Mateo, katong gibasa ni Bradiver. Ang Mateo 21:43 pagpuriba kanang nasod mga tao diha gid moy mudawat niya ng gingharian. Ya basahon ako gingon sa pagbayad. Og midugang si Jesus busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo og ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Busa mga tao ang pagatagaan dili usara sa ni Valencia ba nga nag-inusara ra siya kay hugam ko ni tanan. Kung ang tao doon ay ilabay sa lawas ni mo sugo sa imuhang lawas nga hugaw, labaw pa ni silang hugaw. Labaw pa ni silang hugaw. Na siya nalay magwali sa Espiritu Santo na di mo pit ang unang Pedro 1:12. Usa higalang jerbiswaso nga ang gingharian sa Dios naa di sa usa ka nasod gihatag og may mga taong mudawat niya. Atong pagatun-an unya kana kung diin na kana aron diya kita magpasakop mga malamong tigpaminaw kung asa kana kinsa usab ka na matawhana. Ug unsa pud unya ang maayong balita nga pagadad-on niya ng mga katawhan nga gitagaan niya ng gingharian nga nasa usa ka nasod. Okay. Og daghang salamat sa inyong pagsunod labi na sa kanimo nga nagapangutana og niadtong uban nga nagpaabot pud sa ilang dapit. Sundan gyapon ninyo ni bisag dili inyong dapit. Kay para makahatag usab kaninyong dugang lamdag. Ang tudya nga among ikalagad kanyo kini ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio sa ngalan sa among magtutulo, Divine Master Tomas Dinyo Senior ug sa kauban nga mga ebanghelista. Kini usab inyong galagad Evangelista Brother Eric Camus. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. O giniusab ang inyong igsuon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami miyon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.